Dijay basta dijay. Nah, tok mamon. Kabayan dah gitu nyan deh. Wen kabayan dah gitu dari barang. Dijay tok pa ka na. Nah, bidan. Kalakyan sama. Nih. Ada gaminti ka. Tawag kanya taga Bagyo. Jegal alam sa kanya kidi. Ay, gawan na to GM. Ikaman nyo na lang nga makabulos. Mobile puno Sa sa kapal lang. Ganun na lang dito. Gamak. Ay, gusto mo agad. Ikaw mamlaan. Wag ka muna ta. Mga among sir-sir pa ta lubag to. Wen. Naamong malabit ka. Si Kamo bang tukmahan eh. Baka mapanjahit kita. Baka mapanjipita ko. Wala makorner. Ya kedua. Satu gaya. Bakit gayam din may isa? Kumakan mo lang. Oy, ang dama kaangis ah. Gayam. Basta, hindi kang basit. Wait, 20. Kailangan. Oh. Oye, ikaw mo muna tayo. Okay. Kagawad Dayana Quezada. Sa Makin Pato, nagalaan me. Hay ko naman ate, kaya. Dupay pato na. Dapat jay May kayawatan. Bigyan mahal, bigyan dyan. 19 data may isang itlog, podeta. Jay may isang 15, 19 da ito, 15 diyan. Jay may isang pato ti manong iklog mo. Datoy, Ikaw man, 19. ikaw man, ikaw man. Datoy may isa, 19. Dijay, 15. Yeah, man 19 da ito 19 may silang kapato. Uy, may isang napato. Tapos yung may isa 15. 15 may silang kapato. Uy. Dagat. Nagagot-igot ka na ng dito. Uy, mahawak ka. Okay. Sige. Ay, diretso yung talo na.
Ako nang itake itan di saba na dabunga na. Bataw. Kamay pagilandutan. Ayun na eh, kwalat ka. Nakakataw. Pinagpunpun na di ba ito na talaga ng Huwag na, uncle. Iba lang. Ulit na lang ito. Nung ay naglaya. Sobrang tao, dito mo. Oy, muna lang oy. Dapat dyan. Ay, walaw. Fokus mo. Nahinginan sa JT kami. Kapin-pisa tayo. Alam mo, Mga kapit ko tayo. Kay bulas niya yung GM. Yan. kung tama. Makamaalam dyan ito. Ay, dahil ito. Ay, awanan na bati dyan. Nga bagay da. Ado pa ah. Ay, dapat. Pag-itik man yung nabati dyan, ado. Dapat bigdikosan da. Ganda na yung dagit lo. Ganda rin. Pukpukisan da. Jay payak na tamno hanga tumayab. Handa pa gabi nga nasanay dito baka makalibas na. Magdariyan. Sige, tayo. Pag-iklog na rin ito. Di tamat sika. Bali, walo amin. Nagito yung tarak na ni King King. Isang barako. Ken pitong upa. Gusto upa tingko tato. Salat sa tikawayan na yun. O dito maudi. Barang agitlog ti ko ti 20 ti may isa. Mabog gayam ti kinsit itlog na. So dahil barako na yung pakpati. Ngawi. Di ka dyan picture ka mo. Sige.